Una sa tanan, maying buntag ka natong tanan. Bisan naap kita sa kalaroy, labi na gid kagapon ang atong Christmas party. Salamat sa Dios nga nagmalampuson nga ang uban wala gali makamatag sayo tungod kay kapoy. At atong hinumduman nga ang pag-anhin nato mga igsoon, desisyon kana nato diha sa atong pagsunod diha sa Ginoo, diha sa matag adlaw tungod sa atong gugma diha kanya no. Na atong ebanghelyo karon nga nagaingon man diha sa bersikulo 1 nga sa walay pay bisan unsa ang pulong diha na ang pulong uban sa Dios, ug ang bersikulo 14 ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato. Mga igsoon, tungod sa gugma samahan dinhi kanato ug sa kalibutan, ang Dios nagpadayag sa iyang katawhan pinaagi sa iyang pagpadala sa iyang anak nga si Ginoong Kristo dinhi sa kalibutan para mapasaylo ang atong mga sala diha kaniya. Mo nang ingon diha sa dan sa siya ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto samahan kundili muagi kaniya. Mao na mga igsuon nga sa dihang ang atong amahan nga to sa langit nagpadala sa iyang anak sa Kristo. Mao na nga makasabot sa siya kanato sa dihang batiunta og kaluya kakapoy diya sa kinabuhi kay gisulob man niya ang usa ka kiniya sa pagkatao. Mo nang giingon nga si Ginoong Kristo 100% God, 100% man. Musab naa ang iyang pulong yatag kanato para maglig-on nato diha sa adlaw-adlaw, labi na gid sa atong paglawig no. Natay ng mga daghan mga encounter, mga hagit sa kinabuhi diha sa atong pamilya. Pero naa ang iyang pulong. Ang iyang pulong maglig-on mo atong suga sa atong agianan diha sa adlaw-adlaw. Umoy mo kumbat, patubay lang mo kumbat ang iyang pulong para makapadayon kita diya sa atong mga buluhaton. May igsoon unsa man ang atong response utubag sa among gugma sa amahan diha kanato no. Tara na sayod ug ang Dios mo'y nasayod sa atong katibuk-an. Una, ang pagigugma sa atong kagulingon ug ang paghigugma sa uban. Sa katapusan mga igsoon diha sa atong mga ministry kung asa kita gipahimutang maginagmay man o dinagko kung obedience kita diha kaniano. Ano naman nato ginaingon sa tong obispo nga ang obedience dili lang kay na puro kalipay. Naa ang pagpurihar sa usag-usa kung asa kita nahimutang aron mapalambo ang atong bulaton, isip, mga alagad og sumusunod sa atong Dios nga amahan. Ato usab ibalik diha kaniya kay gikan man niya ang tanan nga ania kanato. Amen bata mga igsoon. Gi-challenge ta karong kabuntagon. Kitang tanan nga magpadayon og malahutay sa pagpangalagad diha kaniya. Nga diha sa atong adlaw-adlaw sa pagsunod labi na gyud ining gikan sa atong diskan sa pagsaulot sa Adbyento, sa Christmas, karon nagkaduol na sad ang
ang pagpadayag ni Kristo nga mao ang Epipani. Nga diha sa matag adlaw naaunta nato ang mapaubsanon nga kasing-kasing para lang kini kahimayaan sa atong amahan nga naingon sa atong proceeding nga ang uban mibulag kanato kay dili man sila tuod kanato noon, pero ukan nga ang atong kasing-kasing kuan pod munang mukuan sa atong kasing-kasing pod mo bigay na una nga mubulag gid sila diha kanato. Ang atong challenge nga mapadayonon lang ato diha mapubsanon diha sa matag adlaw. Amen bata mga igsoon. Gihangyo ang tanan sa pagpanindo.